Mateo Kapitulo 18. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana. Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag, "Dili kay kapitura, kun dili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, 'Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad ra unya ako sa tanan kong utang.' Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon, ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan, 'Bayri na ako sa imong utang.' Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, 'Ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad ra unya ko nimo.' Apan wala siya musugot. Gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon ug gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, 'Wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay ka untang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo.' Nasuko pag-ayo ang agalon ug gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong Amahan nga atoa sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod."